Karong panahon na mga kaidol, kung magbisyo-bisyo ka mga kaidol nya, walay ginikanan nimo nga magpakaon sa kada adlaw o igsuon nga magpakaon nimo kada adlaw mga kaidol. Luoy gi ka kayo mga kaidol. Kay siyempre, gikan sa happy-happy, barkada, lingaw-lingaw, paghuman sa inyong happy-happy, kapoy na kayo mong lawas, uli ka sa inyong balay, gutom ka, gusto ka mo higop og sabaw. So unsa may imong kaunon nga ang imong kita naurot naman sa imong naurot naman sa imong bisyo, tos barkada pang libre. So luoy kayo ka, nagantos ra ka sa kwarto, nagpingit sa kagutom, wa kasabot sa gibati. Unya muadto ka sa imong igsuon, or wala na po kay mga ginikanan ningon ana. Unya kung muadto kag igsuon, di po ka matabangan kay ang imong kwarta tuwa man sa bisyo. So ingon ana mga kaidol ba, lain man pud paminaw ng igsuon nga tabangan nimo, pero kung makakwarta tuwara sa barkada gipang libre, happy. So yung anak mga kaidol, kunya karon pag humani mo pang libre sa imong mga barkada, kunya karon muadto ka sa imong igsuon mamaylo. So dili siguro ka matagaan doon kay di man maayo imong gibuhat nga malabyan ka sa kalsada nga grabing happy, tagay uban imong barkada. Unya panahon nga gigutom na ka, muadto ka sa imong igsuon. So murag dili ka angay tabangan basta ingon ana mga kaidol. Mulang kumahimo undangan na gyud nato ng mga bisyo-bisyo, panggaon na to atong kaugalingon, mahalo na to atong kaugalingon. Kanang atong bisyo-bisyo, ato na lang na siyang tigumon itago sa suok, ipalit og vitamin sa atong lawas, panggaon na to atong lawas. Kung unsay gusto na to kaunon, mo palit pa tag litson manok, mo palit tag litro. So yung anak na lang mga kaidol, kaysa ka na mga bisyo-bisyo nga dili maayo. Pagkaugma nagluya pa ka, nang urog-kurog pang imong mga kamot, wa ka kasabot sa imong gibati. Unya bad record pa ka sa trabaho, pagkaugma absent, napagay uban nga tagupat ka adlaw, dili makatrabaho. So putbulon ka sa imong trabaho, bad record maka. So man siya mga kaidol nga wala gud siya makahatag og maayo para sa imo mga kaidol. Na dili lalim manarbaho mga kaidol, dili lalim mo kita kwarta, nga halos dili nakamukaon mga kaidol. Unya makatigom lang ka. Unya karon na nakatigom na ka, nasweldohan na ka sa imong trabaho. Unya panglibre na nimo sa imong barkada. So di lalim gud pangitaon ng kwarta mga kaidol. Munang undagan gid ang mga bisyo nga dili maayo mga kaidol. Mahalo na to atong kaugalingon kay sus dili lalim natay bation sa atong lawas.